pagsabot ug ang kahibalo sa tanan ng mga pulong Ginoo nga kining tanan among mahimo hangtod sa pagbalik nga kami mahimong hingpit takos diha kami. Ginoo, salamat inintan na ikaw magapanalangin sa mga kanakan dinhi mga ani lapita Ginoo. Kadin sila Ginoo makapagkalina kalibay ug gugma diha kanimo Ginoo. Salamat kin tanan ang ibalik gitugyan dahil sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, malingkutan tanan. Dalay ko ng Diyos sa gyapon nga kauban ako siya. Mo naging padayon jud ta, no? Magpadayon jud ta sa pangalagad sa Ginoo. Ingon sa uban nagapadayon pud sila. Apan ato paningkamutan gayod nga diin makaabot jud ta sa katapusan. About anang pagbalik sa Ginoo kay siya mo hatag mag-live. Wa bitaw na ako ipahinumdum kanunay ninyo nga ang Third World War padulong na padulong na gina dili na baka kay nanandam naman ang tibok kalibutan. Nya ono pangutana asa man ta padulong? Asa man ta moadto? May gani wa pa nahitabo nato pero sa Ukraine and Israel bisan sa Syria bisan asa dapit nagsugod na ang gira ginagmay pa lang pag moabot na ang panahon nga ang Ginoo may magbuotan na siguro gitagaan pa tag time ha. Mo nang ningon ang Bible redeem the time. Ato pay muslaning panahon kay kung moabot na wa na kita mahimo. Mo nang gingon while it is day the night cometh. No one can work, di na ta makahimo. Mo na nga importante nga kita karon maningkamot jud ta ato ning i-final ni pangalagad sa Ginoo kay kining pangalagad to sa Ginoo dili ni ingon binuang bisan kining pulong sa Ginoo is maka-stumbling block, maka-open, mo bitaw ng gingon ni Jesus Christ, apan ang mutuin ni dili maulawan. Di kita maulawan puhon kanang gi-promise sa Ginoo labi na kung naay moabot gira, so may buhaton nato bi. Wala na tela yung buhaton ng Ginoo ra, ang gobyerno din na makahimo pagpanalipod nato. Balag natay kwarta kung naa may lugar, nakadtuan, makadagan ta. Nya kay World War naman na. Usaon naman nato unya diri sa ato adapit kung mag sugod ng gira asa man padung ang mga tao be bisag na kay kwarta ang kwarta dili na nimo magamit mo nang ang pahinumdon sa mga Kristohanon money is a defense pero dili sa life nato no? Dili pa lang na kay wa pa maigoy gubot moabot ang panahon moabot ang kagubot hindi na magamit sa matong Second World War sa dito sa Europe nga nagkatag lang ang kwarta. Tanawa ra gyud na ninyo sa video. Wala na gipangtumba na lang nila, saom na nila nga nang bungkag namang mall. Wala na gyud sila magamit, huwat na lang gyud sila kung tabangan sa gobyerno niya. Ang gobyerno kay nagatubang og gila, mo nagiingon magpaabot na lang kun say makaon. Manawat ang mga tao basta ang kalisod, no? Kunya ang pahinumdom sa Ginoo napay labaw ana nga kalisod nga umlabot nga din mo na inungdan nga kita nang alagad sa Ginoo kanang great tribulation. There will be a great tribulation since the world began, not happen, wala nahitabo. Mo nang gingon wala pa na nahitabo unsa mang kagubot nga wala pa nahitabo kanang gitawag og pag mauman ang gira peaceful naman mag-usab naman pod. Pero nana dia ang gitawag og markahay. Pamaagi sa gobyerno markahay. Para mga ID, mga kuan nimo identification nga ikaw mo na kay pamalaod na mo na ibantayan nato. Mo bitaw na din kani atong love sa Ginoo himuan ang tinuod. Mo na ko gisulti ninyo. Tinuod yun na ninyo kay si Jesus Christ mismo nag-ingon sa mga Hudiyo sa diha nga niani si Kristo dinhi. Dugay na sila nangalagad sa Ginoo nga giingnan pagani sila nga love the Lord with all your heart, with all your mind, strength, and soul. Wa gyapon nila gihimo. Giingnan gyapon sila ni Jesus Christ. Ako nasayod na wala pa diha ang gugma sa inyo ha diha sa Ginoo. Ambot pasabot wala pa sila gugma sa Ginoo ba. Nagdaig sila, nagsimba sila, nangalagad sila, mo nagiyon with their lips and mouth, ha?
Kaya nga naman, ang ilang heart, layo kayo kay walay gugma. Nga kaning pagpangalagad sa Ginoo dapat ato ni higugmaon. Kay nag-serve man ta. Mo na kanang imong mga trabaho, kanang imong gialagaran higugmaan na kay mao na imong hatag nimong life. Maputbol ka diha kung dili nimo na hatagag bili. Labaw pa sa Ginoo nga diin mao na nagbuot ining kalibutan nga kanus ang magira. Mo nagingon niya sa John chapter 5 verse 42. Diinan niya mga Israelite, but I know you that ye have not the love of God in you. Pagkabot ni Jesus Christ, dugay na sila ng alagad, wa lang yapon. Sila gugma mausad na kita. Unya karon ang last, wa man ta kabalo nga naabatay gugma, kamuray na ibalo nga naamoy gugma diha sa Ginoo. Naigugmo mo sa Ginoo basta ang gingon sa Revelation, gi-reveal sa chapter 2 verse 4. Ingon pa ang Revelation, nevertheless I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Adunay kasumbong ang Ginoo puhon, gi-reveal yun na niya. Nga ang atong first love nawala. Anong first love na to? Basta diyan nga nidawat ta kang Kristo Jesus, nga perti na tong halos mo adto lang ta sa simbahan, dili na ta magpapugong. Pero karon kinsa lang yung pugong nato. Managingon wala na ang first love, usahay di na ganit na mo adto, usahay baliwala na lang nato pag adto. Muna nga din nato nang hisgutan karon, muna ako mingon ninyo manghunaw gyud ko. Nanumduman ako si Poncio Pilato nganong gisulat niya unsay gihimo ni Poncio Pilato, unsay papel ni Poncio Pilato kang Jesus Christ. Nang hinaw siya, unsay iyang gihinawan nga siya nagtuo si Jesus Christ walay sala, nganong i-condemn man niya. Muna nang hinaw siya, giingnan niya mga Hudiyo. Wa ko labot, kaya wa ko kita sa iyang sala. Muna manghinaw ko sa inyong atubangan, giingnan niya mga Hudiyo. Bahala na mo. Muna nga, niingon siya, ilan siya sa krus. Ipalansan daw sa krus si Kristo Jesus. Kaya nga naman, sa tinuod lang si Propeta Isaiah, na prophecy nga siya giyon, giila nga nakasala. Sa tinuod lang, si Propeta Isaiah, di prophecy niya nga ang mga tao nagila kaniya nga makasasala. Muna si Kristo gilansang sa krus. Aron di ay paglukat. Muna ako manghinawpog ko nga diin gisultihan ta namo nga diin si Kristo nagpakamatay alang sa tong sala. No? Si Kristo ni anhi aron pasayloon na tong sala. Kaya nga naman, ang bayad sa sala, kamatayon man. Manang alaot kayo mga pastoron, basta di manghinaw. Manang manghinaw yun ko, kaya ako nang isulti ninyo nga kamo, gibayran na yun. Nga ang atong sala, the penalty of sin is death. Ngunyan nga nung mamatay pa man, baka kunday si Kristo. Siya man kayo naglukat sa atong sala, kaya ang bayad sa sala, kamatayon man, di dito mo tuwin eh. Mabita na ang tao mga matay, kaya nakasala. Muna gingon sa Bible, sakit man uldo paminawon kay sukad pa ani atuwa man ginagsulti. Tinuod ba gyud giprapisi man gyud na nga walay nakasabot. Bisan si Kristo giingon nga siya ang light, nga kanang light is life, wala pa gyud nakasabot. O nya mingon day ka mo na nga mga tao di nato mabasol. Kay giprapisi na. Muna ikaw karon nangalagad, nagprapisi ang Ginoo, ang Bible, nagsulti nga moabot ang panahon, mabugnaw ra mo. Wala maning kamot kita nga di ta mabugnaw. O bita na ako, nagtuog ko nga din. Kung di man itinuod ang Bible, laot ko. Pero kung tinuod yung Bible, walang yung malipayon yung kupuhon. Sabi niyo sa tinuod na ito yung basahan nga gingon ni Apostol Pablo ha. Inalang mahibaw ta nga ang Ginoo is tiro. Kuyaw ba? Kuyaw. Makahadlok ang Ginoo. Nganong di man siya makahadlok, di mo nang naako na analyze ba tinuod yun kay siya yun ang panimalos. Nag-andam yun siya kapungot. Unya, iyang silutan ang tao dito sa impyerno. Dili ba na kuyaw? Kakuyaw ang Ginoo niya, di mo mahadlok. O, bita, ang number 1 nga di kita nangalagad sa Ginoo, aron mahadlok ta. Naminaw tagpulong sa Ginoo, aron mahadlok ta. Pero dili na ito na isgutan muna ang karong kahadlok.
Sa sunod na last na akong ingon ninyo. Ang atong isgot aron ang gugma. Nga kanang gugma nato ba sa Ginoo nga di kung kita mga lagad na matod pa niya. The great commandment of God is to love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength, and your neighbor as yourself, as thyself. Ingon sa paghigugma sa imong kaugalingon, higugma po na ang imong silingan, dili lang kay imong kaugalingon. Mo bitaw na nga ayaw tuguti nga kana imong igsuon daw ingon ni Pablo, ma-open na tungod nimo. Mo bitaw na nga kung na-open sila, mo nagingon adaot ng mga tao nga tungod nimo, na-open sila. Although si Jesus Christ is a rock of open, mo na nga kung walihan ta kay si Jesus Christ mao man ang pulong, siyempre sakit yun yung pulong nya di ko musulti ini may tungod ini. Gani si Apostol Pablo nagingon, rebuke them sharply. Kanang pinahayit ba? Dili nang wadto lang ka sa simbahan, nga wa kay nakatunan nga sige lang kag katawa tungod sa pulong sa mga tao, mga tumo-tumo, lipayon lang ka diri. Amin mo sa tinuod lang, ang simbahan dili na mulipay nimo, pag-uol na nimo. Kay nga naman, patyon man kayo mong sala. Nya kanay mong sala nga mao kana ang atong buhat sa kalibutan. Kaya ang tanan nagpakasala, nawad-an si maya sa Dios. Mao man na ang gibadlong ni Kristo Jesus, mao na ang himuon jud sa pulong sa Ginoo nga ikaw ma-convert mausab. Mo na ang ikasumbong sa Ginoo. Puhon pagabot anang katapusan moatubang ka, mao ni ang pulong nga gingon, I have somewhat against you. Unsa man na Lord, nangalagad ka nga wa kay first love. Unsa man ang first love katong una gyud nimong gibati sa diha nga nidawat ka kang Kristo Jesus. Nya dayon nagpabautismo ka. Muna ako, maluoy ko mao na pero manghunaw lang gyud ko kung naamay na open. Wa na ko'y mahimo basta naningkamot ko sa kung pagalingon kalwa sa bismo. Ako nga pastor gyud naningkamot ko. Kay ulaw kayo ming mga pastor nga di mi maluwas. Pagkadako alaod daw ang mga pastor, mga shepherd. Kay nga naman ang mga karnero nga diin iyang giwalihan sa iya man paninglon. Mo na aron di paninglon ingon pa ni Apostol Pablo, iyang isulti tanan. Bahalag masakitan. Kay kanang mga nasakitan basta di lang mawala, gigugma gina sa Ginoo kay ang tanan daw niyang gigugma, iyag yung badlungon. Mo na di gyud ko mahadlok. Bahala na mo basta ko naningkamot ko kay nga naman. Labaw pang naadlo ko sa diya nga moabot ang panahon. Anang giparaktising nga din wars ba, mga gira. Nga kita ready naman kita. Ayaw ginaibutan sa inyo na huna nga unaware mo. Nawa mo kabalo ana. Kabalo na mo ana kay kamo gipili gyud mo sa Ginoo ni ani mo diri aron para makaibalo mo unsay buhaton kay tinunglo ng tao nga din wala nagpadayon sa pagbasa o pagtuon o pagpaminaw sa pulong sa Ginoo aron aduna pa say buhaton. O mo na nabulahan ta kay ngano nagpadayon ta. Mana ayang gingon diri sa Exodus kani adto pa balikon ta ni kang Moses. Kay si Jesus Christ mismo nagingon kung dili mo mutuon ni Moses, giunsa man ninyo pagtuon ako? Kung nituo mo kang Jesus Christ, kinahanglan mo tuo gyud mo kang Moses. Mo na number 1 nganong nituo ta kang Jesus Christ. Kay nituo ta sa sulat ni Moses, kay si Moses nagsulat ay tungod kang Jesus Christ. Kay ang love gisulti na kani adto sa Ginoo pa. Usa iyang gingon diri sa Exodus chapter 3 to 6. Gani sa verse 3 ingon pa niya, thou shalt have no other gods before me. Nga naman. Kay kung na kay other God gawa sa Ginoo, imo gitong higugmaon. Mo nang ningon si Jesus Christ, no one can serve two master. Nga naman, whether you love the one and hate the others, dili pwede na magduha. Mo nang gingon ayaw lang mo pagbaton ug laing Ginoo. Gawas nako, wala na laing Ginoo gawas nako. Kay kung napay Ginoo gawas nako, diya na mahibaw-an
nimo kung kinsa imong gialagaran, kung asay labaw nimo. Kung naay labaw nimo, ayaw ko ina nga wa nimo dumti. Ang Bible naging dumtan jud na nimong isa. Sama ra nga diin kung ang imong gipalabi ning kalibutan. Bisod man ang kunon nga kita dili taga kalibutan. Noon spiritual man na, wala may makasabot sa spiritual things mo nagingon ni Pablo. Only the spiritual man can discern the spirit things of God. Maka-discern na sa spiritual things sa Ginoo. Ang spiritual things sa Ginoo nga ang mga tao dapat magkinabud spiritual kay padung na nata sa langit. Mo nang gingon, God is spirit. Ang worship sa iya kinahanglan sa espiritu kamatuoran. Verse 4 sa Exodus chapter 20 verse 4, thou shalt not make unto thee any graven image, any likeness of anything in heaven above, or earth beneath, or water, o diya sa lalom sa tubig, o lalom sa yuta. Walay image, wala tanan. Ayaw gyud na atagi og gitawag og bili. Luoy lang kayong tao nga wa kadungog ginipulungan ni. Balag mabalik ni. Mao bitaw na ayaw gyud lapasa ang panahon nga mga pulong kay kaduol na ang katapusan nya wa pa tay nadunggan unsaon na lang una atong pagtuo dili mo dako mo na lang atong pagtuo mo kunhod wala yang gingon sa verse 5, not bow down thyself nor serve them for I the Lord thy God am a jealous God. Tanawa ang Ginoo siloso ha. Siloso na kung nakailaing Dios, magsilos ang Ginoo. Kabalo ang Ginoo asay labi nimo, asay labaw nimo. Mo na hinumduman nga diin kinahanglan makaila mo sa Ginoo. Number 1 kung mga lagad ka, mo na giingon ni Joshua, you cannot serve God. Mangtana ang mga Hudiyo why? Ngano man, because God is jealous and holy. Di pagani ka kabalaan, how much mo nga ka ang Ginoo magsilos? Una nga din, bantayan ng gini atong pagpanalagad sa Ginoo. Verse 6, and showing mercy unto 1,000 of them that love me, and keep my commandments. That is why Jesus said sa John chapter 14:15, if ye love me, keep my commandments. Kaya nga naman, iyang gipakita ang iyahang kaluoy niadtong libo ka mga katawan nga nahigugma kaniya o nagbantay sa iyang mga balaod. Keep my commandments. Unya, kanyon si Jesus Christ, if you love me, keep my commandments. Problema kung sa may mga sugo sa Ginoo. Napulo ra man to kasugo, nagibuhat og duha. No? Ang first commandment sa Ginoo is to love God. Mo nang first love nawala. And the second commandment is to love your neighbor. Naigugma ka sa imong silingan pero wag gyud kay gugma sa imong Ginoo. Pero di po ka kay gugma sa imong silingan kung di ka mahigugma sa Ginoo kay ngano man. Sabi nimo God is love. Ang nagtudlo sa atong gugma ngadto sa silingan bisan asa mao bitaw na ang kaminyoon mo yung gugto ninyo nga dili na mahitungod sa gugma. Mahitungod na sa one flesh. Because of our kanang gitawag og lust, mga kaibog ba? Kay kita ni amata kini atong unod. Wan man ni. Kaibog man ni. Diri sa kalibutan, kaibog ni, lust of the eye, lust of the flesh, and pride of life. Mo man na wala yung love da. Kay ang love iya ra na sa Ginoo because God is love. Unya ang Ginoo nagtudlo unsa nang love. Unsa iyang giingon sa love? Love never fails. Ang gugma daw dili gyud na pakyas. Mo nang ngayon ang love dili pride, dili boaster o boasting o kanang manghambog. Mo ni giingon, unyara na to na isgutan ng love. Mo ni yang giingon dinhi atong unang panahon sa panahon ni Moses. Nya din si Jesus Christ nag-ingon, kung dili mo mutuo kang Moses, unsaon gyud ninyo pagtuo nako? Ang mga Christian, ang dili mo tuo kang Moses, wala na nagtuo kang Kristo Jesus. Yung sa may gingon ni Jesus sa sulat ni Moses is to love the Lord with all your heart,
Deuteronomy chapter 10 verse 12. Muna giingnan niya ang Israelites, ha? And now Israel, what doth the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in all his ways, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart and with all thy souls. Muna igisugod yun ni Moses sa mga katawan sa Israel. Muna kung di mo mutuan, ha? Pero kung mutuon mo ato nga nahigugma mo sa Ginoo o sa gingon ni Jesus Christ, keep my commandments. Muna gingon niya sa Deuteronomy chapter 10 verse 13, to keep the commandments of the Lord and his statutes, which I command thee this day for thy good, para sa maayo. Kanang giingon niya, ang pagbantay sa mga sugo sa Ginoo o sa mga balaod nga iyang gisugo karong adlaw para sa inyong kaayuhan. For thy good na, good. Ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Muna natong tan-awon ni mga sugo sa Ginoo. Si Jesus Christ nagingon sa Matthew chapter 19 verse 16 and 17. Verse 16. Kini isa ni kay istorya dito nga nahitabo sa usa ka dato nga batan-on. Nga nahimo niya ang tanan. Matod pa ni Jesus Christ, kinutan na siya unsaon daw pag sulod sa gingarihan sa langit niya. Mao ni ang tubag ni Jesus Christ. And behold, one came and said unto him, Good Master, what good thing shall I do that I will have eternal life? Mao ni pangutana sa young man, ha, katong rich man. Unsa daw iyang buhaton? Maayong buhaton aron siya makaangkon anang eternal life. Verse 17, itubag si Kristo, and he said unto him, Why callest me thou good? Good. There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep that commandments. Muna itong matod pa ni Jesus Christ sa iyang pagtubag sa mga atong batan-on nga dato. Nga tawgon man ko nimo good. Gani si mismo si Kristo nag-ingon siya dili daw siya good. Usa lang ang good, mao ang God. Mo na iyang giingon. But kung ikaw gusto gyud mo sulod anang kinabuhi, kung gusto ta mo sulod anang kinabuhi, bantayan na to iyang mga sugo. Mo na kanang love ba. Nagingon sa Revelation, I have somewhat against you. You leave thy first love. First love, kanang love nato sa Ginoo. Ang mga tao, muingon sila, nahigugma lang gyapon sila sa Ginoo. Pero ang panahon, ang prophecy, nga moabot daw ang panahon nga ang gugma sa kadaghanan mabugnaw, ilabi na ang dautan palibot. Tanawa gud, grabe na kayo mga taong dautan ron. Unya, giingon jud ni mismo ni Pablo nga expressly. Mo nang giingon, ako gyud gisulti kaninyo, klaro-klaro lang gyud matod pa niya. Ang uban mubiya na sa gugma sa kamatuoran, di na gusto kamatuoran. Diba, walian nimo asa nang maminaw. Una na gyud ang prophecy mo na magbantay ta. Nga mao na bitaw ang giingon ni Jesus Christ sa tao nga nungotana, daghan ba'y maluwas? Kasi giingon ni Jesus Christ, doon na ba'y maluwas? Ingon ang mga tao. Sa tubag ni Jesus Christ, paningkamot lang mo, kay daghay na ningo, ha? Papandili, makahimo nga, hindi man makahimo. Kay giprapisi na nadaan nga ang tao gayon mabugnaw. Muna ayaw yun mo kabugnaw. Bahala gamay na ta, di ba? Basta kamu, ako, muingon ko ninyo, padayon jud mo. Kung naam tayo mga kaubanan na offend sa pulong sa Ginoo, dili siya iya sa Ginoo. Pero kung mo believe siya sa tanan mga pulong nga gisulti sa Ginoo, mo na kung giingon sa iya gid siya sa Ginoo. Ay gi-review ko na siya. Sa 1 John chapter 3 verse 22, and whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments and do these things that are pleasing in his sight. Mo na yang giingon diri ni John the Beloved, nga matod pa niya dinhi. Kung unsa man ang mga butang nga imong pangayoon, ato nang madawat tungod kay
gibantayan man nato yung mga sugo. Muna kung ikaw nagbantay sa mga sugo sa Ginoo, madawat na nimo imong pangayo. And do these things that are pleasing in His sight. O magbuhat ka sa mga bulaton nga makapahimot sa Ginoo. O bisan ng tulo ka butang nga dinangay ninyong mahibawan. Ikaw gitawag for His purpose. Ikadua, gitawag ta for His pleasing. Ikatulo, gitawag ta for His glory. Gipantawag ang mga Kristohanon nga adunay purpose ang Ginoo. Gitawag ang mga Kristohanon aron ang Ginoo malipay. Gitawag ang mga Kristohanon nga aron ang mga Kristohanon maghimaya sa Ginoo. Mao gyud klaro kayo. Una nga wa kani-ani dinhi aron magpaminaw lang sa pulong sa Ginoo aron lang ingnon nga nakasimba ka. Verse 23 sa 1 John chapter 3. And this is His commandments, that we should believe on the name of His Son Jesus Christ and love one another as give us commandments. Verse 24. And he that keepeth His commandments dwelleth in Him, and He in him. And hereby we know that He abideth in us by the Spirit which He that giveth in us. Muna iyang kasabot din niya. Kung ang commandment na nato nga diin kita nito sa iyang ngalan sa anak nga mao si Jesucristo o nahigugma kita sa usab-usa, unya siya naghatag og mga sugo nga diin matod pa niya kinsa katong nagbantay sa mga sugo naga puyo uban kaniya og ang Ginoo uban kaniya naa kaniya og kini mahibaw ta nga kita nagpabilin diha kaniya ug ang espiritu mao kana ang naghatag kanato. Yan ang mga pagbati ba? Spirit is feeling, no? Muna nga ngong gibati nato na nga kita nagpabili niya kung nahigugmat ta sa uban labi na nagtuman ta sa mga sugo sa Ginoo. Mo nang dakong pangutana kung unsa gyud ang sugo sa Ginoo. Commandment of God. Hey kana man nangawala naman na mo nang magpabilin dito sa Ginoo labi na hapit ang panahon na. Mo nang giingon dinhi sa Ephesians chapter 6 verse 24. Grace be with all them that love our God, our Lord Christ, in a sincerity. Ang grasya daw sa Ginoo alang with all them that love our Lord Christ in sincerity. Diya sa sincero gayud. Kanang matinud-anon jud ka ba? Muna ipakita yun yung pagkamatinud-anon diya sa Ginoo. Dili na ingon nga pinaagila sa imong gibuhat kay gisugo na sa balaod sa Ginoo. Under ka sa tungluan ako nagsimba ka lang tungod sa balaod nga kinahanglan mo simba gyud ta. Kinahanglan sincerity, faithfulness diya sa atong pagkamatinuhon. Matod pa sa John 15:7. If ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what you will, it shall be done. And it shall be done unto you. Munang giingon. Matuman na diya kanimo kung ang pulong magpabilin mo na nga ang mga tao sa tinuod lang kusog kay mangayo ang tao sa Ginoo sa diha nga sila kanang wa na gani panahon na anay balaktian dili na magkahimo nang padulong na sila nga mo grabe ang sakit diha nang mangayo na mga kaubanan nako mag-take na magpadala og chat i-pray nato si Kuan i-pray nato i-ampo nato sila pang-ampo nato sila kay ngano man naa na sila sa maayo pang lawas. Abi nimo sa tinuod lang ang mga Kristohanon dili masakit, dili maluya, ug naay kinabuhi. Mao na ang tuyog yun sa Ginoo nga mao si Jesus Christ sa krus palang giayo na niya ang tanang sakit. Unya gihatag niya ang kusog ug gihatag niya ang life. Mao na ang usa gyud ka tawo nga iya sa Ginoo dili masakit. Ug kanang grabe nga sakit ba although naa kay badlungon man ta sa Ginoo mao man iyang gingon. Pero dili harmful.
harmless lang. Kay that is reproof or correction na sa tuang kinabuhi, basig nakalimot ta ba, kay lisod kayo ng tao makalimot sa Ginoo. Muna ang Ginoo nagabadlong ni atong mga iya sa Ginoo. Nagi chastisement. Kung doon naman tayo amahan nagabadlong daw sa bata, aduna po tayo Diyos nga amahan nasa langit magabadlong sa iyong mga anak. May buot pasabot nga din kung naay mga gitawag o mga gitawag na hitabo sa atong kinabuhi or do gamay man na, pa-remember lang na. Kay ang Ginoo nahigugma nato. Mo na yang gingon kung ikaw magpabilin kaniya og ang pulong abide in him, nya mangayo ka, yata gina niya. Kay naama ang pulong, unsa man pulong nga naa kaniya? Mo bitan batayanan nato ng pulong nga naa nato. Basig ikaw nagpabilin lang kang Kristo Jesus o niya ang pulong wala nimo. Kanang pulong nga higugma ang Ginoo, tibok mong kalag kusog una-una kasing-kasing. Mo bitaw na nga diin ang mga tao mangayo na nga diin wala na chance. Mo nang giingon ni Apostol ni Solomon, there is no remedy. Wala na nay remedy. Ingon ni Zechariah chapter 7 verse 13. Sa diya nga kita nasultihan na daw, nya di ta maminaw, unya mangayo dato sa Ginoo, ang Ginoo di pun maminaw. Nagtuo siguro ng mga Kristiyano nga naa sa ospital. Nga diing gitagaan, kung mutuo siya, gitagaan sila chance. Sa ilang mga prayer dito, dili na tinuod. Naayo siguro sila kay nga naman. Tungod sa mga tambal, medicine. Naayo sila. Nga naman ang kinabuhi nato diri. Nga medisina lang ang maayo nato, pero diya gyud sa Ginoo. Once nga ikaw modawat sa Ginoo, ang number 1 yun na gitagaan ka og maayong lawas aron di ka pwede mangalagad mo serve mo offer sa imong lawas. Nga adunay diferensya mo na ang tanan mga tuhanon nangalagad sa Ginoo, mo nang giingon walay diferensya. Pero kanang mga gagmay lang, mas mao nang giingon niya, mas maayo pang putol na imong tiil kay kumuadto ka sa langit. Mas maayo na putol, grabe kay na. Ya kung mga gitawag lang na ay mga diferensya gamay sa imong lawas. Basta importante nga naa ka sa Ginoo. Kay kung raan ang di nagyud ka kadto, mabitang nang giayo ka aron makadto ka dito kay di ka pwede mo adto sa sulod sa balay sa Ginoo. Nga aduna kay diferensya. Unya kung moadto ka maluyahon ka, di po na pwede kay unsaon niyo pagday salamat sa Ginoo nga maluyahon man ka. Labaw pa kadtong nangamatay. Mo nang ningon si Apostol Pablo. Tungod kay dili man mo takos, mga pa niya sa 1 Corinthians o sa 2 Corinthians. Dili man mo takos gud, mo na hinungdan ka mo nga sakit, nga luya o nga matay. Kay dili takos. O bitaw na nga kinahanglan mahimot ang takos diri, nga din ang pulong gayo nagapabili na to. Mo nang giingon niya diri sa John chapter 15 verse 10, if ye keep my commandments, ye shall abide in my love. When as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Kung ato dang bantayan ang mga sugod sa Ginoo, nagapabilin ta diya sa gugma sa kang Kristo Jesus. Ingon po si Kristo Jesus nagpabilin na iyang gituman ang sugo sa amahan, nagpabilin siya sa gugma sa iyang amahan. Muna ang mga tao nga magtuman sa mga sugo sa Ginoo. Mo nang gingon nagpabilin diya sa gugma sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo naa niya kanunay. Mo nang ningon sa Apostol Pablo sa matod pa niya dito sa John sa 8 nga walay makapahimulag diya sa gugma sa Ginoo. Kung naa ka sa gugma sa Ginoo, way makapahimulag mo bisan pa kamatayon dili ginakabulag. Ambot mo sabot ka na dili ka mamatay ba kay ngano man digugma man ka sa Ginoo, mutugot dahil ang Ginoo, kapahitan ng kamatayon mismo si Kristo o ang Ginoo nag-ingon ka ng kamatayon is swallowed by hell. Unya, iya lang dahil tugutan ka nga mamatay. So kung ikaw gigugma sa Ginoo, nagpabilin ka, mo nang giingon nga kung magtuman ka sa sugo sa Ginoo, mo bitaw ng by keeping His commandment is abiding in His love. Pinaagi sa pagbantay sa mga sugo, mo na ang nagpabilin sa gugma sa Ginoo. Mo nang giingon at tungo na sa panahon ni Moses sa Deuteronomy chapter 1 o chapter 11 verse 1. Therefore thou shalt love the Lord thy God and keep His charge and His statutes
and this judgment and his commandment always. Mo ginagingon always ang iyang gingon, dili lang nga matag time na lang. Mo bitaw na importante nga ang tao gayud kabalo sa commandment sa Ginoo. Mo ni ang gingon sa Ginoo mga sugo ha. Sa Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 9. Gina ng mga Israel ha. Siyempre kay kita ni apil man ta, dili man ta labot sa ilang commonwealth. Karon ni apil na ta, naanatay Christ, naanatay God, naanatay hope. So therefore, nga matod pa niya kung unsay gisulti dito sa panahon ni Moses, ang Ginoo nag-ingon sa verse 4, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Verse 5, And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thine soul, and with all thy might. Verse 6, And these words which I commanded thee this day shall be in thine heart. Kinahanglan daw na ani sa kasing-kasing. Verse 7, And thou shalt teach them diligently into the children, and thou shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou rises up. Verse 8, And thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and they shall be as a frontlets between thine eyes. Verse 9, And thou shalt write them upon the post of thy house and on the gates. Isulat pod ni sa imong balay, o isulat ni sa imong mga kural, portahan. Mo nang mga tao atong unang panahon nga din nagdawat sila sa Ginoo atong mga 1995 75 na daghan kayo Ginoo nga nagdawat o daghan tao nga nagdawat sa Ginoo nagabautismo. Grabe ang mga pangbautismo atong una mo na inungdan dito nakita matagbalay sa mga Kristohanon naay gitawag og God bless our home gani ang mga jeep. Karon kita pabakana wala na, panagsa na lang. Pero itong una, puro gina, God bless our home, God bless our trip. Bisag dili na Kristohano nang nag-drive, nagsakay, pero gibutangan yun dito, God bless our trip, our home. Mga bisag unsa na lang, kaya nga naman, nadawat nila ang first love. Kaya nga naman, mao man ang sugo kani atong unang panahon. Magtindog ka, maglingkod ka, maghigda ka. Diya sa inyong balay, kinahanglan itudlo yun ni. Nga din, higugmaon yun ang Ginoo sa tibuok kalag kusog una-una. Kanang una-una, sa New Testament na lang, nakuha iyang giingon karon sa tibuok, imong kusog, might, heart, and souls. Samtang napakay kusog, una nga mga batan-on usahay, di na mo dool, kato sa bata pa mga karon nganong kanang mga tiguang daghan kay mga lagat sa Ginoo kay ngano man tiguang naman. Pero sa panahon sa batan-on pa, which is God din si Solomon, nagingon jud siya, remember the Creator in the days of your youth before the difficult time to come. Nga abi mo kanang mga tiguang difficult na kay ngano man maglisod naman adto simbahan. Mo na samtang ikaw aduna pay kusog kanang gihatag nga lawas nga naayo nga way balatian para na sa Ginoo. Huwag ka nang kusog nga agyatag sa Ginoo para na sa Ginoo. Huwag ka nang kinabuhi nga agyatag sa imo para yun na sa Ginoo aron makalahot tayo ka. Huwag na kinatong kinabuhi nga literal, giilisan ng spiritual life para makalagat na padayon aron makapaabot ta ng gitawag og everlasting life. So sa matong buhato na ang mga sugo sa Ginoo aron makapot nato ng eternal life is tumanon yun nato ang mga sugo sa Ginoo. Mo na ang iyang giingon atong unang panahon nga din nagsulti ang Ginoo na mo na matod pa niya sa verse 6 ha atong baliko ni, And this word which I command thee this day shall be in thine heart. Kinahanglan kanang mga pulungan nga akong gisugo karong adlaw naa na sa imong kasing-kasing. Mo na nga kanang pulong nga din gitawag kanang first love nimo sa Ginoo nga din gisultihan ka na nya naminaw ka ug nidawat ka. Mo na iyang giingon,
Balik ko na to din sa 6:1. Deuteronomy chapter 6 verse 1. Now these are the commandments, that is statute, and the judgment which the Lord your God commanded to teach you, that ye might do them in the land whither you go to possess. Kaning gisulti niya itong unang panahon, wag yun nila natuman ni bisag gisugo. Aduna sila land of promise nga gihatag sa Ginoo, pero wa nila nakaabot dito nila kay ngano wa man nila buhata ang mga sugo sa Ginoo mo nang nabungkag gani atong unang panahon ni Hitler, wa na sila nagpuyo sa ilahang natawhan, yutang natawhan. Imbis nga matod pa niya, them in the land whither you go to possess. Kung asa man ka moadto nga diin sa yuta nga gisaad sa Ginoo, maimog yun ang maangkon. O sa na spiritually karon, naaman tayo gitawag og position. Kanang gitawag na redemption. Sa diha moabot na ang redemption, which is the purchase of the position. Nga kanang ma-inherit na nato ng eternal life. Mo na to position. Maangkon ba? Nga maangkon dili lang kay mangalagad ta nga dili ta kaangkon. Mo nang giingon niya atong unang panahon kang panahon ni Nehemiah. Go unto possess. Kaya ang Ginoo naghatag og promise. Nya kita pod nga mga hintel, kita ang seed of promise ni Abraham. Nga di kita makabaton anang gitawag og spiritual kingdom. Nga gi-promise sa Ginoo, although sa tinuod lang no. Sa diha nga nagbasa ko ini, lisod yun ni Sabton. Lisod yun Sabton ang pulong sa Ginoo. Gawas ko ang spiritual man nga musulti ni. Sa tinuod lang, sultihan ta mo, maglugos ko pasabot ninyo. Tama ra gyud to. Pero ako nakasabot ko ini. Galing lang unsaon ako pagsulti mo na akong prayer sa Ginoo. Lord, unsaon ako pagsulti ini pagkataas. Kung magbuhat mo topic Ginoo, mawala gyud ko sa topic kay naa pa kay gipangsulti. Murag kung maghisgot kag lab, mo kuyanap manggod kay daghay gisugot sa Ginoo. Nya pila ra ang oras nato, ang time. Nga din ang buot pasabot abot anang gugma sa Ginoo nga dili na pwede nato na binuangan kay mo na ang first love nato diya sa Ginoo. Na usaw na to pagigugma ang Ginoo sa tibok natong kalag, tibok natong kusog. Mo nilang kadriway kusog, tinuod ba ka nahigugma mo bitaw tong mangandam jud ta. Mo na nga adunay mga recreation, aduna may mga dula. Usahay mo bitaw itong nakaingon, doon namin dula gabi, pero ang ginugod ko, di ko mo dula, bahala na kay nga naman, mawala akong kusugugma. Ako gina silang giingnan, ganong di daw ko budula. Membro man ko sa club dyan, may liga, unang niingon siya nga, pastor, ganong di man ka modula. Kaya nga naman, akong gipreserve akong kusog para sa Ginoo, kay gigugman ako ang Ginoo sa tibok akong kusog. Di ko gusto mo adto sa balay sa Ginoo nga wala ko'y kusog. Atik-atik na na, mo nang giingon, kumuanhi man ko, murag, tawagon na ko anang gitawag ko. Tanang saling kapawlan na akong pagpangalagad sa Ginoo. Pero baliwala lang ba? Di gusto ang Ginoo nga kaniya itong pagpangalagad is saling kapaw. Kanang kabaw mo ng laglong nga Bisaya nga. Kanang gitawag og unpained lang ba? Kanang wala lang. Basta makaalagad, makasimba lang nito, okay na. Muna batayan na to. Muna ang Ginoo nag-ingon dyan sa mga saad niya. Sa Deuteronomy chapter 6 verse 1, muna iyang gingon. Command did to teach you that ye might do them in the land that whither you go to possess. Mabita ang si Panaya chapter 2 verse 9 nag-ingon siya. And the remnant of my people shall possess them. Gi-promise na gina ang mga remnant kay nga naman kay balog yun siya ang mga tao, mga pukan. Kabawag yun siya ang mga tao, mamiya. Mo nang nagsulti yun siya nga din adunay magpabilin nga iyang pinili. Kanang gitawag og atong nahisgutan natong inam the remnant of His grace. The election, which is the remnant kanang nahibilin, kanang naka-escape diri sa kalibutan ba, sa mga pamaagi diri sa kalibutan. Mobita na kini atong warfare dire is not carnal. Muna yang kinanglan makikiyas tayo ni atong warfare dire. Kay dili ni maubo about in principalities of this world nga mga buwatan sa kalibutan, dili taga kalibutan. Atong una taga kalibutan ta mo nang Jesus Christ niya ni dire. Wala ta iyang gingon nga gipagawas sa kalibutan kundi
makagawas ta sa mga pollution of this world. Kanang mga kahugawan diri sa kalibutan ba, kanang mga Kristohanon nga nalagad sa Ginoo nga diin mo nang giingon niya dito ni Apostol Pablo, be not conformed to this world. Gadi ang mga Kristohanon nag-compromise lang gihapon, mao bitaw nang ang prophecy nagingon mahimo gyud ning abomination that make it desolation nga ang mga Kristohanon magkatibulaag. Mao na nga mabasol ang mga pasto, mao bitaw na mag-ingon gyud ko sa mga pasto, panghinaw na lang gyud mo daan. Nga dili mo mabasol sa mga tao. Kay moabot gyud ang offenses. Moabot yun ang mga kapandulan, ang mga gitawag og kalainan, basulon yun na mo nang mihimo na lang mingon nga itraidor na lang ang sa ugosa kung asa tong mga gitawag og mga nanagan, nga asa tong ilang pastor, itraidor nila kay nga naman na-open sila sa pastor kay nga naman wa magitudlo. Muna ako maghunaw gyud ko sa inyo atubangan. Nga din ako nagtudlo gyud ko, bahalag masakitan mo basta ako gyud ning isulti kay nga naman. Mao man ang pulong sa Ginoo, pulong man sa Ginoo kung gisulti ninyo. Mao na ang remnant lang nga iyang katawhan makapossess ining land, ganing promise. Isaiah chapter 11 verse 13, and there shall be an highway for the remnant of his people which shall be left. Adunay highway, no? Sa tinuod lang no lisod yun niya. Ako kasabot na gyud ko, amot kamo kung makasabot ba mo sa kumbot pasabot. Kining atong pagpangalagad diha sa Ginoo spiritually highway ni mo nang ningon si ang pulong sa Ginoo ni Isaiah, your ways not my ways and my ways is not your way. Mo na kay ngano man ang dalan sa Ginoo is highway. Kanang naa ka sa ibabaw ba nga walay mahimo ang mga gitawag daotan diya sa dalan. Mo nibot pasabot. Mo na nga usahay makaingon ko Lord lisod yun ipasabot sa ila. Mo bitan na hinungdan nga ang Ginoo nag-ingon walay nakasabot. Mo na aron makasabot daw ka unsa may gingon sa Ginoo pagkayog understanding sama ni Solomon. Nangayo sa understanding, wisdom, knowledge and understanding. Unya diha na mahibawa nga ikaw makabaton og understanding ingon ni Solomon kung mahadlok ka sa Ginoo. Kaya ang mga tao nga di mahadlok sa Ginoo wa ginasud kasabot. Nganong unsa matong sabton sa Ginoo? Nganong mahadlok man ta nga masabtan nato ang Ginoo is a terror God? Gali lang ang mga tao nagwali puro love. Wa sila kabalo nga ang Ginoo judgment. Ang Ginoo nagprepare og impierno. Nagprepare siya og kanang 7 bowls of wrath. Di mo mahadlok ana. Mo nang gingon, unsa unday nato pagsabot, baliwala lang nato na. Labi na kanang gitawag ug malabot nga gira is one of the sign of his coming. Rumors of war pa lang. Kingdoms against kingdoms, di mo mahadlok ana ngano pagtuon ninyo nasa diha moabot ang gira asa deta. Pabitan nang nangalagat ta sa Ginoo kay ang Ginoo ray makahimo kung asa ta ibutang. Pabitan na nga di nganong nangalagat ta sa Ginoo because of life. Because of eternal life. Kanang life nga gihatag ni Jesus Christ, nga iya gigugma ang kalibutan, gidalan niya ang eternal life. Whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. O na ang everlasting life nga itong gialagaran. Kaya nga naman na yung maabot nga gira, kaya sigurado gyud ang mga igo. Gani 1/3 sa mga walay Dios, mga matay. 2/3 sa mga nakailag Dios mo nang gitawag og remnant, ang mga remnant lang mao gayo dili mahigo. Mao bitaw nang na kung ato isgutan diri sa tinuod lang ang Ginoo naghatag og kanang place. Kanang gitawag resting place, hiding place, safe place. Asa man na mo na gisulti diri sa Bible ingon pa ni David nga si Jesus Christ og ang atong amhan nga Ginoo mo na nag-andam sa adlaw nga diin moabot ang kagubot makapahulay ta, makapatuntag kalinaw, makapatuntag og kasiguruhan. Mo na gingon safe place nga mga gitawag og gipromise sa Ginoo. Mo na giyang gingon dinhi sa Ezra chapter 8 verse 8. Baliko nato ni namatod pa niya iyang gingon dito sa Israelites. And now, for a little space grace hath been
showed from the Lord our God, to leave us a remnant, to escape a nails in his house place, a holy place, and lighten our eyes. Give us a little reviving in our bondage. Kadto sa tinuod lang, pag-ani ni Kristo. Nagpainomdom siya kung siya ang grasya, ang iyang gidala, ang gipakita sa Ginoo, a little space grace. Nga no magiingon space grace, kay gamay ra gyud makaarang ana, gamay ra makasulod ana, kay little ra. Dili na ingon nga kay Ginoo grace, amazing na ka, nga halos tao luwason. Pero na ang tibuok kalibutan, anong atong unang panahon, walo lang. Nya karon pila na ta, mingon ta. Gani ang Biblia nag-ingon sa Peter, si Pedro nag-ingon, remember the old world. Nga walo lang ang naluwas. Remember the angels of heaven. Gi tagag pagyud. Remember the Sodom and Gomorrah. Tulo lang. Muna gipa-remember ni Pedro. Nga dili ta magsalig, nga daghay maluwas. Paningkamot. Kay matud pa mismo ni Jesus Christ, dagay naninguha, apan di makahimo. Naninguha pa lang. Di pa gid makahimo. Wanang ningon si Pablo, describe your own salvation. Your own salvation. Mo na ako naningkamot yung ko, mo nang manghunaw yung ko, musulti yung ko ini mga pulungan ni. Kaya nga naman, ang Ginoo atong una pang panahon sa diya nga gipagawa sila sa Babylonia, giingnan sila, gipakita daw sa Ginoo ang little space, little reviving. Nga din nga matod pa niya sa holy place, mabatungan na nato ang nails ba? Kanang lansang nga nalubong, lansang nails, the driven nails ingon pa ni Solomon. Like a driven nails, kanang pulong like a driven nails nga kinahanglan malubong gyud na sa mga katawan sa Ginoo, nga ang Ginoo gamay ra iyang luwason. Mo nang di ta magsalig. Sabi nimo kaning ato ang mga pagpanalagad sa Ginoo. Okay na ni sa Ginoo, gina-record man na niya. Mo bitaw na ako mingon jud ko ninyo, paningkamot na lang jud mo. Deuteronomy chapter 7 verse 6 and 7, ingon pa niya dinhi, for thou art a holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. Muna'y giingon sa Ginoo ngadto sa mga Hudiyo, ngadto matud pa niya, kamo mga balaan, mga katawhan sa Ginoo. Ang Ginoo nagpili ninyo nga mahimo kamong special people sa iyang kaugalingon. Sa tanan mga katawhan dili sa naong sa kalibutan sila agipili. They are the holy people, the special people chosen by God in himself. Matod pa niya, above all people, sa tanan mga katawhan, labaw sa tanan mga katawhan, sila. Ya kita karon ningon ni Pedro, nga kita itong unawa nato na obtain ni kaning mercy. Dili pa ta people of God, but now we are the people of God, we are obtain mercy. So paningkamuti yun na nga ikaw mahimog yung tao sa Ginoo. Verse 7, ingon pa niya dito sa panahon ni Moses, the Lord did not set his love upon you. Ang Ginoo wala daw nagsit og gugma diha sa ilaha. O mo na yung gingon, nor chose you, ni wala siya nagpili sa ilaha, because ye were more in number. Tungod kay kamu daghan than any people sa mga katawhan, labaw sa mga katawhan, daghan mo kay sa mga katawhan, for ye were a few ways of all people. Mo na iyang giingon. Ang Ginoo sa laktod pagkasulti, nahigugma siya, nagpili siya sa mga katawhan sa Israel, dili kay ingon daghan sila, kay gamay ra gyud sila. Gamay ra ang iya sa Ginoo. Mo na akong gingon, mo nang ningon si Jesus Christ, 2 or 3 gather together in my name, I am in the midst of them. Kay kabaw gyud si Jesus Christ, magtapok na lang ning 2 o 3 sa panahon nga ma-desolate. Kaya nga naman ma-desolate, kaya mga pagsimba sa mga katawan, mahimong abomination.
mga kaligot-gutan na sa Ginoo mo na magbantay ta nga ang ato pagpangalaga dili abomination. Mo na ato yung ipataas ang Ginoo. Atong i-honor, i-glorify ug atong daygon ang Ginoo. Ni ata diri to honor God. Unsa man to pag-honor sa Ginoo? Kanayang adlaw 6 days inyo ana in 1 day, in the 7 days. Mo na iyahan na, mo na i-honor, mo gini number 1 i-honor nato. Kana mga tao nagila ng mga adlaw sa Ginoo, niya nagila sila nga sila mga Kristiyanon. Dapat ingon ni Pablo, be convinced. Kinahanglan ma-persuade, ma-convince, ma-convert, mo na yang giingon, ma-justify kita. Nga kining adlaw ni iya sa Ginoo, mo na yang giingon dinhi. Wala siya nagsit og love, wala siya nagpili sa mga katawhan kay daghan sila, gamay ra gyud sila. Mo nang gipili siya, gihigugma sila. Matod pa niya sa verse 8, but because the Lord loves you and because He would keep the oath which He had sworn unto your fathers, hath the Lord brought you out with a mighty hands of the Pharaoh king of Egypt. Verse 9, know therefore that the Lord thy God, He is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love Him and keep His commandment to 1,000 generation. Apel na ta ana. Apel na ta sa 1,000 generation. 1,000 raman ta ba? Wala man ta naabot og millions. Naana ta sa 6,000 years unong kaadlaw na sa Ginoo. Katungunang panahon. Yatag sa Ginoo ang unong kaadlaw pagbuhat niya sa kalibutan. Muna matod pa ni Peter ang 1,000 years sa tuwa, 1 day lang na sa Ginoo. Muna nga adunay 1 day nga diin gi-prepare sa Ginoo kanang 1,000 years, millennium, 1 day na niya kay mo pahulay. Muna ato ang pagaadtuan puhon. Muna ang purpose nga diin siya makahimo og pleasure niya sa mga tao nga ang mga tao gitawag niya for the pleasing o for pleasing Him. Nga mo nang yung for glorifying Him. Mo na aron paghimaya kaniya kanang 1,000 years. Mo na yung gingon dinhi. Kinahanglan may baw ka nga atong Ginoo is a faithful God. Ingon pa niya. Nga nag-keep the commandment and mercy. The covenant and mercy. Redeem that love. Kanila nga nahigugma ang keep His commandment to all the 1,000 of generation. Nga apel na tana kung magbantay ta sa mga sugo sa Ginoo, bantayan gay nato ni nga higugmaon tong Ginoo. Apel na ta ana gitawag ang iyang promise, ang iyang oath by the covenant. Faithful na siya. Ang iyang mercy, iya gyud ang ihatag sa tuwa. O bitaw nang who love and keep His commandments, kinsa katong naigugma og nagbantay sa iyang mga sugo. Mo nang iyang giingon dito sa John, if you love me, keep my commandments. Kung tinuod magyud ka na nahigugma sa Ginoo. Mo na unsa may yung munang sugo. Mo na kato atong gisgutan nga ayaw mo paghimo og lain mga gitawag Ginoo nga kanang Ginoo di ka kibalo unsa nang Ginoo kanang labaw sa Ginoo nga atong Dios nga buhi. Kung napay labaw mo na inong dalawa kani-ani kay nga ano man napay labaw. Unsa pa may labaw anang Ginoo? Mo nang gingon beside me. What is that beside me? Unsa may ika-equal daw kang Ginoo sa Ginoo nga atong amahan. Unsa daw ika-equal nato ipares i-compare sa Ginoo. Mo na kanang gitawag og naa kay bulaton sa balay mo na hinungdan di ka mo anidayon. No, labaw ra ang balay nimo. Labaw ba ng bulaton nimo? Importante ba na nimo? Importante na imong mga anak, imong mga asawa, imong mga bana. Mga bana, mga anak, mga asawa, importante na nimo sa pagpangalaga sa Ginoo. Kung ikaw naigugma sa Ginoo, mo bitaw nang niingon si Jesus Christ, lisod yun ni sabton. Di ka mahimong takos sa tubangan sa Ginoo pag-atubang kung dili ka magdumot sa imong mama, papa, anak, apo, father-in-law, mother-in-law because of me. Ang bot pasabot ayaw pagpauyon, ayaw pagtuwa na nila. Kaya nga naman adlaw gud sa Ginoo dapat gani mingon ta, this is the day that the Lord has made.
Unang gingon nga ayaw na lang kunaw na kung kinsa na sila, bahala mga tuog na sila. Una ako, bahala ng mga tuog na akong kaubanan diya, magdugay mo total, ang Ginoo nag-record sa inyo ang mga gibuhat. Nakakita man ang Ginoo sa inyong gugma, o sa gugma ninyo, diya sa Ginoo, kung first love pa ba na, diyan na mahibawa ng first love. Abi mo ang history sa first love sa tao, dito sa tao, bisag dili ko na tinuod ng love niya. Matod pa pito ka bukid, pito ka buntod yung labangon, aron lang makita niya ang iyang gigugma. Matod pa story sa bukid. Kung mangharana siya sa inigugma, bisa pag pito ka bukid, pagtuon yun na niya. Inuna na dapat ang atong gugma. Diha sa Ginoo, kung tinuod yun ang gugma, hana. Muna yung gingon dito sa Proverbs chapter 4, verse 4. He taught me also and said unto me, let thine heart retain my words, keep my commandments, and live. Unya, mabuhi ka. Kung magbantay ka sa iyahang mga sugo sa Ginoo, mabuhi ka, dili ka mamatay, buhi ang gingon ni Solomon. Kaya nga naman nangamatay, wala lagi bantaya ang commandments. Mo man ay gingon sa Bible, kaklaro ana. Iya akong ginahuna, o ako naggingon, and said unto me, he taught me, ingon pa niya, og nag-ingon, let thine heart retain my words. Tugot yung imong kasi-kasing magapabilin sa pulong, unya bantayan nimo mga sugo, unya mabuhi ka, and live. Mo ni gingon ni Solomon, ha? Proverbs chapter 7, verse 1 and 2, my son, keep my words, and lay up my commandments with thee. Verse 2, keep my commandments and live, and my laws as the apple of thine eyes. Tanawa. Mura ganang mansana sa imong mga mata kung walain mo makita, pulong na yun sa Ginoo. Pero kaya naman kay trabaho, o sige, mo bitaw nang giingon sa Ginoo, unong kadlaw inyo ana. Pero pag abot sa kapito, mo na nang yung apple of your eyes, the apple of your eyes kanang pulong. Anong mga sugo, sa may mga sugo sa Ginoo. Honor the day. Sabbath day, keep it holy. That is your rest day. Muna yung gingon din. Deuteronomy chapter 4 verse 1 and 2. Now therefore,